serbisyo musubay tag Kalbaryo sama sa atong Ginoo. Dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan nga agian mo. Bugat ang krus nga pasanon mo, ug kamatayon na naghulat kanimo. Kristo mismo nag-ingon sa mga pinunan, pagbantay kay panakpon kamong biay-biayon. Risohon kamo og ilong mga tampalasan, ug ang gahom pukman kamog silutan. Dili sayon ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan nga agian mo. Bugat ang krus nga pasanon mo, ug kamatayon na naghulat kanimo. Bulahan ang dilutos tungod sa ilang tinuod,